danon ko ikaw pagbalik ni atong laraw ta kagahapon. Nga dugay ng giluyong gitugyan sa samang sa kalimot. Kagipangunayan mo paglugtab ang gakot nga maligon. Nga nagbugko sa gugmang matuod ning dughan ko na alaon. Adto ko lamang ihungit yan ang baba sa kawalaan. Ug ipasuyop ko ang tanan lakip na ang atong mga handumanan. Aron wa na'y magpabiling lama nga sarang ko pamahandom uban kanimo sumakahilo ug matintalon mong pahiyom. Sa higayon nga may mabati ikaw awit kagugmahanon. Kaghanigan mo sa panumpa puno sa kahamilsing. Ayaw pagpamati, limdi pag-ayo ang imong kaugalingon kay mao ka na ang limbong mo ning akong kasing-kasing. Iyabag na ang panunis sa maong awit kung akong pamation. Wa na ang kanhing kamadanihon hupong sa tumang kadasig. Hulagway na lamang gikulit sa dagway sa kagabhion. Humika ni atong huyang ug bakakon mong mga pasali. Karon pa ako masayod nga ang tubig nga lubog may kaugalingong linugdangan. Kay mikatawa ka lang sa akong pagbangutan kaha nalimot nga ulahin ang pagbasol. Apanwa pa ko makabsi sa paglaom aron mahibalik ang napusgay kong kagahapon. Umulon ug bugkuson ko pagbalik ang gugmang way katapusan. Himuon kong panid sa mga sugilanon sa akong mga handumanan. Ang mapait nga kasinatian sa kinabuhi nga nagbilin og lama sa akong kagahapon.